Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Nga makabisita ka niya sa imong pag-adto dito. Unsa? Magunsa man ko dito kung dili ko nimo paduaw ni Piolo. Ako? Imo kong duawon. Unsa? We're friends, right? Friends to visit each other. Pero wa kay sakit. Kinahanglan pa bang masakit ko aron imo kong duawon? Then sige. Pasakitan ko na lang ang akong kaugalingon. Aron imo kong duawon ug makita ko usab sa imong mga mata ang kahingawa nga akong nakita karon nimo alang ni adtong impostor. Paulo. Paulo, Okay. Di na ta makiskot niya. Motiwas na tas pagkaon. Pau. Eat. Haim na mo taguy ang tanan nimong kwarta, lo! Kung wa diri sa bahay, hain man ang imong passbook sa bangko! Hey! Uy! Pila ka lolo kung uwi kaon tarong! Kay gihurot ng mga animal o kawat ang kwarta! Ilagi ko ang pag-apil ang kwarta nga dili ila! Sobra pa sa utang ay ilagi ko agikan ako! Mga salbahe sila! Mga salbahe sila! Ah! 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 Dili sa bahimong maningil ko sa abangan ni karon kay dili pating bayad sa mga abang. Shit! Shit! Duwa na lang usap ka ng nahagil nga nangabang iwa na si Dennis din eh. Che! Sabay angay na kong buhaton. Ay! Ah! Puya eh. Shit! Gipatay talagang kasawa, Nelo! Eh! Abi na kong ayahay na ko kung mamatay na ka. Kaya mahangko na ako ang tanim mong kwartang katigayunan. Mabayran pa na ako ang akong dakong utang. Pero diya, anak ko'y naot. Kigihurot og da sa mga salbahis. Lo, tabagi ko. Nasayod kong may lain kapag kwarta nga gitpigan. Ay man na nimong gibutang, lo. Ug ani ko. Di ba pinangka man ko nimo? Inalo ba? Lupa sa iluwa ko. Promise. Kung makitan ko lang ang imong tinapigan nga kwarta, ako kining gamiton sa tinarong. Magtukod ko akong negosyo. Dili na ko manugal. Dili na ko magpisyo. Dili na ko mamarkada. Usahay na lang, usahay. Pero, dili na ko magpakabuang. Sige na, lo. Ug ani na ko. Magkatugot ka ba di ay nga mamatay ko sa kagutom? Oh? Piskot mi ano eh. Imot na kay kundre. Naasi nagsama-sama sa kisame. May kuskus dito ay. Mga animal nga ilaga sa runay. Adaan palagi dyan ko. Wisit may mga ilaga ay. Gusto ka pa kayong mangutkot? Karon gid mo. Palitan na yung mga hilorom o mga matay mong tanan. Ay, unsa man dahil sa daga kong ipalit? Ngawa naman dahil ko'y kwarta. Litse biyade. Visit.
Vincent! Uy. Uy, time pa. Unsa man ang murag may nagsiwil nga kamay panapton diha sa may kisame. Naatungod ining Catherine ni Lolo. Kabuto na ko, be. Dili na ko mabot, Ako ang bakan ni... Hapit na. Ay, yap! Agay, animal ka sakit. Agay, naigo ang akong naong sakit. Ay, tayo pa. Hagdanan, gikan diyas kisame. May hagdanan nga nahug pagkabukas antong gikamot ako nga panatto nga gamay. Kalit sigod. Agay. May sekreto na nga hagdanan paingon sa kisame dinis kwarto ni Lolo. Lagi dyan ko mahibawi ni. Dili man dyan ko magdako. Pero nga nang man dyan ko mahibawi ni. Dili ka nga. Gidungog ang akong pag-ampog pagkiluoy ni Lolo. Iyan ako, gigiyahan sa himutangan sa iyang kitaguan nga kwarta. Masaka ko. Yun na. Flashlight sa akong cellphone. Niya sa akong bulsa akong cellphone. Niya. Mupadayon ako saka. Aray, sakit sa unaw mga animal ng ilaga naglumbag panagal nga nakadungog sa akong mga tunog. Daghan na niya ba? Dagkop juga mo. Karon mo mga ilaga abob. Doble na akong tuyo karon. Ang kwarta ni Lolo og kamo. Aron pamatiyon mo. Ni anak ko sa ibabaw. Kagkamay ba siya ginana igod naman kalusan ako sa katao. Pero masa lagi magtakilid. Muso na ko sa kisame. Kaabog. Kahain ka niya, ibutang din niyang... Uy, unsa man ang nagtapok sa unahan. Mukamang ko. Anong may mga... Uy. Unsa man kwarta? Kadagan kwarta. Ang gitapok din sa soog sa kisame. Ay! Niyarang yun din taguin ni Lolo ay ang kwarta. Kadagan din Yes! Ay! Dato na ko. Dato na ko. Dato na ko. Ako itong kritanan mi. Dili. May mga gisya, mga tumoy din ng kwarta. Animal. Gikput-kut sa ilaga. Dili, may mo. Dili, ha? Mapilian pa kini. Mapilian ba? Kini. May gisya, Pul. Hawa. Kini. No. Uy, pulos ka itong nga lang habili din ng kwarta. Pulos kipangkot-kot ang mga tumoy din. Dili. Kamong mga ilaga mo. Patyon ko kamong tanan. Patyon ko kamo. Ay na mo, ha? Pagkita mo na ko, nasalbahis mo. Sabak kayo mo ganina karon nangita ko ninyo nangawa na mo. Ha? Ilom nyo kayo mga buwang ay. Asa ka to? Kaning kwarta para din ako. Gibili ni Lolo para na ako. Pero inyong gikamot mga animal mo, mga salbahis mo pagkailaga mo. Pakita na mo! Ay na mo, ha? Ay na mo! Pakita na mo! Karon di na mo magpakita? Sige! Huwat na ko na din
magkuha ko gas o posporo. Gauban ka mo! Hudon ko ka mo sa pagpatay! Ay! Asa man to? Dira. May gas pa yun ay lagi si Lolo Dennis sa lampara. Niyan, nasad na ko, posporo. Karon mong mga ilagaa mo. Mahurot yun mo ron. Sinubang ilaga yun mo ron. Ay, lintik lang ang walang gante. Ay! Ano mang ka, ay! Ikay nga ano? Nganong kalit na nagtingaw di sa ulo yo? Ay, Maragod, ano niya ka? Nag-unsa ka diri ko, Ber? Ganina ramang kukong nanampit ni mo, good, pero wamang kamo tingog, be. Unya, nakabati maguka na nagtikaw-tikaw din sa kusina, maong nilahos na lang ko din Uy, unsaon din na ni mo, uy? Hala, kasayang sa lampara. Kakaraan na rabaan na, imo man ang gibuak. Sabay, oy! Imo lang sa kay imo gipakalitan. Hayag pa man. Nga na maglampara man sa ka. Di mo ko maglampara. Ang saan mo din tanan ni mo? Ara, agay, apit ko matunog da. Sabay, oy! Hipusa na! Oh, Kabisit yun mo, Klober, oy! lo. Mapay lain! Palitin ko gas, ha! Palitin ko gas! Pulihin ang niyabo! Ano man? Kaya akong gamiton! Kapoy mo! Maglong aga? Na? Wala di ka kaibaw nga maghaling. Nga di ka magamit og kanang gas. Mao na deha, salig man ko ka sa imuhang lolo. Nagsalig man kasi ng lolo sa tanang butang. Wag noon kay nakatunan. Hilo mo, oy! Oh, Imo ra ba rin sa, ha? Pulihigo ko. Ha? Bayri dyan ko, ana. Taga-idyo ko sa kalibo para palitan ko gas. unsa? Lo, dako ako. Sige, dako! Hangyo naman gani na! Mahal ba kayang gas ron? O nya, ante pa yun nabuak nga lang para. Ang ngayong taga ni mga kung magsubra pa, ana. Pero kay silingan man ta. Gipahangyo lang di ka. Moy, bahala ka diha, uy. Na naginot man gani ko. Mga yung magita ko og tangad kay magtuwa ko. Na? Pabayro na inong ko ni magmahal. Bahala ka diha. Yabag mo ni. Nga, sige. 500 na lang. Wala kay ko'y kwarta, uy. Wakuha ng kantidara. Paita, biyado eh. Nagtrabaho ka unya, wakay kwarta. May kwarta ko, igwarang ikaon na mo. O dili para bayad anang lampara ni mo diyang imuhang kuan, imong gibuak. Kiat naman sa ka nagbit-bit, uy. Bisit, biyado eh. Usao mo niya ko ron. May pusporo man ka. Di makahalin pa ka, ana. O magkari, ang ibar dugay man. Hala, ha? Hala, gamitan na nimo og papel, ha? Gamitan papel, daghan nga papel. Kana bang wa na mga gamitan nimo nga papel ba mo ihaling? Dugay pagyabong sa laob. Ang unsa? Ang kisame. Ha? Dugay pa kayo mo sa laob kung papel na gamiton o may gasolina. Unsa? Imong daoban ang kisami ninyo? Nga naman? Araw mamatay ng mga sabay sa mga nag-aala. O patay sad ka. Hmm? Kainig sila o bunya sa inyong kisami. Maapil man ang inyong tibok bay. O di ba? No. No. Potensya no. Unsa? Bugo ka o syunga! Hala no? Giunsa ka niya paghunahon na nga daoban niya ang kisami aron mamatay kuno ang mga ilaga. Dili di mahurat og kanang kasunog ang tibok bay. Hanggaw yun sa. Hanggaw gid kaayo. Nalangay na hinuong kuda. Hoy! Ano sa bay? Hoy! Uy, batasan ay! Mukalit na kang babag sa daan! Kanaog ka ko diha! Kanaog! Diri! Kanaog! Aron! Sadan! Ah! May pistola ka! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!